Mga kabuhay, morning update karon sa umabot nga bagyong ulan. Ani ami karon diri sa Pampil B. Prasco Gym diri sa poblasyon Iloan, Cebu, Philippines. Pasado alas 9 gabi ni nami diri tanan nagpundok na kami diri sa Pampil B. Prasco Gym sa adlaw Sabado alas 9 pasado sa gabi sa November 8, 2025. Karong gabi na mao kini ang sitwasyon karon sa status sa mga nagbakwit nga taga mga barangay diri sa barangay poblasyon Liloan, Cebu. Sa mga sityo ug mga purok nga duol ra sa coastal area diri sa dagat sa Open Sea. Diri sa poblasyon ni Liloan. Karon ni ami karon tanan rin nagtigom diri para sa among safety, sa among kinabuhi og sa mga butang nga ginagmay. Kay giingon sa pag-asa nga sa weather forecast nga ang bagyong ulan mo landfall kadlawon sa alas 4 AM ngadto na sa 8 AM sa buntag sa adlaw Domingo, Sunday in the morning, sa oras nga alas 4 sa kadlawon. Karon ni ami diri tanan sa napundok na kami diri tanan. Kay giingon sa weather forecast nga ang bagyong ulan dako kuno kayo og giganti nga giokupar nga lugar sa iya agianan. Maigo man gid diri sa Central Visayas mao ang